Mga kastorya, excited ako nga i-share sa inyo ang istorya sa dinagat ug ang mga tsada nga talan-awon sama sa nindot kaayo nga baybayon, lanaw ug kuiba. Ang atong adventure nagsugod sa Surigao Port. So, biyahe na ta. Let's go! Ayan na mga kastorya. Adto ta karon sa isa ka lugar nga puno og gugma ug kasaysayan. Naghinam-hinam nako sa atong dinagat adventure. Kumanin ninyo. Ta. Let's go! Sa kasing-kasing sa Dinagat Islands, usa ka karaang sugilanon ang naghisgot sa gugma nga nakalabang sa mga kalisdanan ug naghatag og pangalan sa maong isla. Sa karaang panahon, adunay duha ka tribo nga nag-awayay. Ang usa ka tribo adunay prinsesa nga si Dina ug ang usa adunay prinsipe nga si Gat. Bisan pa sa ilang mga tribo nga nag-away, si Dina ug Gat nagkahigugmaay. Nagkita sila sa tago. Naglaom nga ang ilang gugma makapahugpong sa ilang mga tribo. Apan sa dihang nasayran sa ilang mga ginikanan ang ilang relasyon, gidili sila nga magkita. Sa ilang pagdesisyon nga magpadayon sa ilang gugma, si Dina ug Gat nangikyas, nangita og lugar nga layo sa gubot. Nang layog sila ug nakadiskubre og usa ka matahom nga isla, ang Dinagat. Dinhi nagtukod sila og bag-ong kinabuhi layo sa kagubot. Apan ang ilang kalinaw wala magdugay. Ang ilang mga tribo nakahibalo sa ilang nahimutangan ug misunod kanila. Sa pag-abot sa ilang mga tribo, si Dina ug Gat nangalagad sa dagat, nagampo alang sa ilang kaluwasan. Sa ilang paglangoy, sila nawala ug wala na makita pa. Paglabay sa mga adlaw, duha ka bag-ong puma sa yuta ang mitungha. Usa ka bukid nga naghulagway ug usa ka babay ug usa ka isla nga naghulagway sa usa ka lalaki. Ang mga lumulupyo nagtuo nga kini sila si Dina ug Gat nga nagbantay sa isla. Ang bukid gitawag nga babaeng bukid ug ang isla gitawag nga lalaking bukid. Hangtod karon, ang mga tawo sa Dinagat Islands nagtuo nga ang espiritu ni Dina ug Gat nagbantay kanila, nga naghatag og proteksyon ug panalangin. Ang ilang sugilanan magpabilin nga buhi sa mga festival ug tradisyon nga naghatag og kalig-on sa kultura ug pagtuo sa mga dinagatnon. Ang Dinagat Islands, usa ka lugar nga puno og gugma, kasaysayan ug mga misteryo nga naghulma sa kinabuhi sa mga tawo niini. Carlit Stories po ug Carlit T-Vlog. Salamat tungkay sa pag-uban. At tangi ang mga nindot nga taran-awon sa atong diwan dinhi sa Dinagat Islands. Huwag ayaw kalimot pag-follow ug like sa atong page para updated ka sa mga talagsaong istorya.